Human sa makutas nga kumbate sa Games 1 ug 2 diin parehong niabot sa overtime, gibuak sa Cleveland Cavaliers ang panagtabla sa NBA Final Series ug ilang gipildi ang Golden State Warriors sa Game 3 karong adlaw didto sa United States. Ang Cavaliers naglabaw og 19 puntos sa third quarter, 70-51. Apan hinay-hinay kining giapa sa Warriors ug nakasikit sila sa score 80-81 sa nahibiling 2 minutos ug 43 segundos sa fourth quarter. Apan nabawi ra usab dayon sa Cavaliers ang labaw hangtod nga hingpit na nilang nakuha ang kadaugan sa score nga 91-96. Sama sa naandan si LeBron James ang nangulo sa ilang kadaugan sa iyang 40 points. Ang Game 4 sa Cleveland gihapon ipahigayon. Alang sa dugang detalye ning maong balita, bisitaha ang www.sunster.com.ph.